Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanang motuo kaniya dili mamatay, kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wa ipadaha sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot, kun dili aron pagluwas niini. Karon si Kristo adunay daghang sumusunod. Gisulat sa upat ka ebanghelyo ang yanong sinugdanan sa Kristohanong pagtuo. Samtang ang ubang ebanghelyo nagasugilon sa ubang laing panghitabo o sa mao gihapong panghitabo apan sa nagkalain-laing paagi. Kini ang iyang sugilanon nga gikutlo gikan sa ebanghelyo ni Lucas. Nagasulat ako kanimo halangdong Teofilo sa maayong pagkahanay sa mga hitabo sa atong katilingban aron masayod ka sa tibok nga kamatuuran sa tanan. Sa panahon nga si Augusto Caesar ang emperador sa Roma ug si Herodes mo'y hari sa Judea, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel aron sa pagduaw sa kabirhen sa siyudad sa Nazaret ug ang birhen mao si Maria. Ayaw kahadlok, Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Magmabdos ka og manganak og lalaki, ug nganlan mo siyag Jesus. Unsaon man? Usa ako kabirhen. Mukunsad kanimo ang Espiritu Santo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Way katapusan ang iyang gingharian. Busa miduaw si Maria sa kalungsod sa Judea ug miduaw siyang igagaw nga si Elizabeth nga nagsabak usab. Elizabeth, Maria. Agaw, Maria. Bulahan ka sa tanang mga babae. Ug bulahan usab ang bata nga imong ianak. Pagkadungog ko sa imong pangumusta, miulpot sa kalipay ang bata nga ania sa akong sabakan. Nagdayeg ang akong kasing-kasing sa Ginoo. Ug naglipay ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Sukad karon, ang tanang tao mo tawag ka na kog bulahan. Gipahibaw ang tanan dinhi sa Nazaret nga pinaagi sa sugo ni Augusto Caesar. May sinso nga pagahimuon dinhi sa teritoryo sa Galilea ug Judea. Ang tanan kinahanglan nga magparehistro sa lungsod nga iyang gipuy-an og natawhan. Ug miadto si Maria sa Bethlehem sa Judea uban kang Jose nga iyang pamanunon aron sa pagpalista. Apan wa na iluna alang kanila sa Bethlehem ug ang ilang kaabtan mao na lamang ang usa ka pasungan. May mga magbalantay sa kardiro nga nagtukaw sa kagabion aron sa pagatiman sa ilang hayop. Sa dihang mitungha ang usa ka anghel sa Ginoo ug nadanagan sila sa himaya sa Dios. Karong gabiuna, nataw sa lungsod ni David ang inyong manluluwas, ang Kristo nga Ginoo. Minali ang mga magbalantay sa karniro aron tan-awon ang natawo nga bata sa pasungan. Ug una nga misugilon sa mayong balita o ebanghelyo sa birhen nga inahan. Ug sa pagkatao sa manluluwas. Milabay ang usa ka semana mao na ang oras sa pagtuli sa bata. Hinganlan si Jesus ug gidala ni Maria ug Jose ang bata sa Jerusalem aron ihalad nila sa Ginoo. Sa templo adunay maayo og Dios nun nga tawo nga gipasaligan sa Espiritu Santo nga dili mamatay hangtod nga makita niya ang Mesiyas. Siya mao si Simeon. Ginoo, tugutin ang imong sulugoon nga mahalin nga malinawon sumaha sa imong pulong. Kay nakita sa ako mga bata ang imong kaluwasan, kining bata agit pili sa Dios.
Kamong duha, mabulahan. Human nila matuman ang tanan nilang katungdanan, suma sa balaod ni Moises. Mibiya sila sa Jerusalem ug mibalik sa Nazaret. Sa 12 anyos na si Jesus, idasya ni Jose ug Maria sa Jerusalem alang sa pangilid. Apan sa ilang pagpamauli, sa pagtuo nga nahiuban kanila ang bata, nagpabilin si Jesus. Mibalik sila sa syudad aron pangitaon siya, ug sa ikatulo ka adlaw nakit-an siya sa templo nga naglingkod uban sa mga magtutudlo. Kinsa kini bataa nga nangutana sa ingon ni anak? Taga Nazaret siya. Abinamog na iuban siya namo. Pasaylua in taon siya. Nahibung ang tanang nakadungog kaniya. Anak, nga nung gibuhat mo man kini kanamo. Ako ug ang imong amahan na bala kapag ayo nga nangita kanimo. Anong nangita man mo nako? Wala ba mo masayod nga kinahanglang anigid ko sa balay sa akong amahan? Ug bipauli si Jesus sa Nazaret uban kanila ug mitubo siya sa lawas ug sa kinaadman. Ug gikahimutan siya sa Dios ug sa mga tao. Ika-15 katuig kadto sa pagmando ni Emperador Tiberio, si Poncio Pilato mo'y gobernador sa Judea, ug si Herodes mo'y nagmando sa Galilea, ug si Anas ug Caifas mo'y mga pangulong pari. Ang mga pulong sa Dios miabot kang Juan sa awaaw, ug gilukop niya ang tibuok kayutaan nga kasikbit sa Jordan, nagwali sa bautismo sa paghinulsulo sa sala. Hinulsuli ang inyong mga sala. Ug pabunyag. Ug pasayloon kamo sa Dios. Nahasulat sa libro ni Propeta Isaias. May nagsinggit dito sa kamingawan. Andama ang daan alang sa Ginoo. Hawanin ninyo ang iyang agyanan. Abunuhi ang tanang libaong. Pataga ang tanang bungtod ug bukid. Tulira ang mga nagliko-likong dalan. Ug hapsaya ang mga gansal-gansalong dalan. Ug ang katawhan makita ang kaluwasan sa Dios. Unsay among buhaton? Unsay angay namo Kamong mga bitin. Pato na mo. Sultihi kami kung asa kami paingon. Ang adunay duha. Kasapot. Ihatag ang usa. Ngadto sawa. Ang adunay pagkaon mubahin ini. Magtutudlo. Mga kubrador kami, unsay among buhaton. Ayaw paningil ug labaw sa gibalaod. Og kami, unsa may among buhaton? Ayaw panati sa pinugos nga pagi. Ug ayaw pagbutang-butang. Makontento sa inyong suhol. Sultihi kami. Ikaw ba ang Kristo? Nagbautismo ako kaninyo sa tubig. Apan adunay maabot nga mas labaw pa kay kanako. Dili gani ako ang bisan sa pagbadbad sa higot sa iyang sandalyas. Magbunyag siya kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Nagkupot siya gnigo, aron lainon ang tahop sa lugas, ug tigumon ang trigo didto sa iyang kamalin.
Nagmikunsad kaniya ang Espiritu Santo sa dagway sa usa ka salampati. Unya nabati ang tingog gikan sa langit nga nagingon, ikaw mo ang pinangga kong anak, nahimuot pagayo ako kanimo. Pagsugod ni Jesus iyang buluhaton, mga katluan ng iyang panuigon, mibiya siya sa Jordan nga puno sa Espiritu Santo, o gida siya sa Espiritu sa kamingawan, diin gitintal siya sa yawa sud sa 40 ka adlaw. Nining panahona, wa siya mukaon. Ug ang yawa mingun kaniya, Kun anak ka sa Dios, himo ang pan kining bato. Nasulat, mabuhi ang tao sa pan lamang kundi pinagi sa pulong sa Diyos. Unya gipakita kaniya sa yawa so sa kapagpamilok ang tanangging harian sa kalibutan. Ihatag ko kanimo kining tanang gahum ug bahandi. Ditugyan kini kanako ug makahatag ako niini kang bisan kinsa nga gusto kong hatagan. Maimo kining tanan kung musimba ka kanako. Nasulat, simbahang Ginoo nga imong Diyos. Ug siya lamang ang alagari. Unya gida siya sa yawa sa Jerusalem ug gibutang sa kinatas-ang bahin sa templo. Kung ikaw anak sa Dios, ambak ngadto sa ubos kay nag-ingon man ang kasulatan, ang Dios nagsugo sa iyang mga anghel sa pagbantay kanimo. Kini nag-ingon usab, sapnayon ka sa ilang mga kamot, aron dili madugmok sa bato bisan gani ang imong mga tiil. Ang kasulatan nag-ingon, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Diyos. Unya miadto siya sa Nazaret, diin siya magdako. Kumusta? Kumusta? Sama sa naandan, miadto siya sa sinaguga sa adlaw nga ipapahulay. Ug ipabasa siya sa usa ka bahin sa sinulat ni Propeta Isayas. Ang Espiritu sa Ginoo aniya kanako. Iya akong gipili sa pagsangyaw sa maayong balita sa mga kabus. Gipadala ko niya aron pagpagawa sa mga binihag ug pagpahiuli sa pananaw sa mga buta. Pagpagawa sa mga dinaog-daog ug pagpahibalo sa oras nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Maayo siyang musulti. Kining kasulatan na tumang karong adlaw, sama sa inyong nadungog. Ang kasulatan na tumang, Apan ang Mesiyas lamang ang makatuman sa maungsa. unsa na ang pagibaw? Sa walay duha-duha, inyong isulti ka na ko ang panultihon. Tambali ang imong kaugalingon, doktor.
Muingon isab kamo. Himuang kini sa kaugalingon lungsod sama sa imong gibuhat sa Kapernaum. Sultihan ko kamo, walay propeta nga dawaton sa kaugalingon lungsod. Nagsabot sila nga ihug siya sa pangpang, apan miagi siya sa tiluwa sa katawhan, ug mipahilayo. Ug miadto sa Kapernaum o sa kalungsod sa Galilea. Ang panahon sa Romano makita bisan asa, ug ang mga tao naghandom sa Mesiyas aron luwason sila sa kadautan. Ang kalinaw maana ka ni. Ug kanimo usab. Mahimo ba akong musakay, Simon? Nganong dili? Diyaan ba taniya? Sulti ka namo! Sulti ka namo! Pakigsultihin kami! Jesus, pagsulti ka namo! May duwa ka tao nga nangadto sa templo aron magampo. Ang usa pariseo, kobrador sa buwis ang usa. Ang pariseo naglain pagtindog ug nagampo. Nagpasalamat ako kanimo o Dios nga ako dili hakog limbungan himabay sama sa uban. Nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama ni anang kobrador sa buwis. Nagpuasa ako. Naghatag kog ikapo sa tanang ko abot. Apan ang kobrador sa buwis nagtindog sa layo ug dili gani mohangad sa langit. Nagpamukpok sa iyang dugan ug nag-ingon, Diyos, maluoy ka kanako nga makasasa. Sultihan ko kamo nga ang kobrador ug dili ang pariseo ang gikahimutan sa Dios sa iyang pagpauli. Kaya magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos. Ug ang magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. Biraha ang sakayan ngadto sa laod. Itaktak ang inyong pukot aron makakuha ka mong isda. Magtutudlo, ibuok gabi kaming naghago. Ug way nakuha. Apan ikaw nagsugo. Itaktak ko kini. Santiago, Juan! Santiago! Juan! Dali! Tawagin kami dini! Pagdali! Dini mahimo! Dagan sa dini! Daghan na kaayo ni. Gusto na ka na. Gusto na ka na. Daghan na kaayo. Palayo ka na ako, Ginoo. Usa ako ka makasasala. Ayaw ka bala ka. Sukad ka rin managat ka nagtao. Duol ka na ako ug pamati sa akong mga pulong. Aron makabatong kamog kinabuhi. Pangita ang Ginoo samtang siya hikaplagan pa. Tawag kaniya samtang siya duol pa. Pabya ang mga dautan sa ilang sala, ug sa mga makasasala ang ilang dautang una-una. Pabalikas siya sa Ginoo aron kaluyan siya, kay andam siya nga magpasaylo. Mamiya kamo nga malipayon, tultulang kamo nga malinawon. Ani anak
Jesus! Jesus! Luwa sa intaw ng akong anak. Maluoy ka. Dusi pa lang siya o himatyo na. Palihog, uban ka nako. Ayro, di kasuko ko. Patay na siya. Yaw nagsamuka ang magtutudlo. Ayaw kahadlok. Salig lang og siya mamaayo. Ayaw paghilak. Dili siya patay, apan natulog lamang. Inday, bangon. Patagi siyag pagkaon. Pinahan ko kamo. Ayaw kini isugilon sa uban. Human ini, nakita niya ang usa ka kubrador sa buhis nga si Mateo Living nga naglingkod sa iyang pwesto. Sunod na ko. Og mitunga si Jesus sa bungtod aron magampo, og nagampo siya sa Dios sa tibuok gabi. Og pagkaadlaw na, gipili niya ang 12 kanila nga ginganlan niya apostolis. Si Simon nga ginganlan usab niya og Pedro. Og si Andres, yang igsuon. Si Santiago. Og Juan. Si Felipe. Og si Bartolome, og si Mateo. Og si Tomas, si Santiago, anak ni Alfeo, og si Simon ang gitawag nga Patriota. Og si Judas nga anak ni Santiago. Og si Judas Iscariote ang mabudhiyon.
Bulahan kamo mga kabos, kay inyo ang gingharian sa Dios. Bulahan kamo mga gigutom kay kamo pagabuskon. Bulahan kamo nga naghila kay kamo malipay ra unya. Bulahan ko ng tao magdumot, magsalikway ug magbugal-bugal kaninyo, ug mag-ingon nga kamo daotan tungod sa anak sa tao. Paglipay kon kini may tabo kaninyo, tungod kay dakong ganti ang gitagana alang kaninyo sa langit. Kay ang ilang mga kaliwat naghimo sa ingon ngadto sa mga propeta. Disisays, 17, 18, 19, 20. Maura ka na. Unsay maura ka na? Alaot kamo nga mga dato karon. Hayahay ang inyong kinabuhi. Dili siya gustong madato, buang tingali siya. Alaot kamo nga nangatawa karon. Kay kamo magbangutan ug maghilak. Alaot kamo kung magdahig kaninyo ang tanang tao. Kay mauusab ang gibuhat sa ilang kaliwat ngadto sa mga mini nga propeta. Apan sultihan ko kamo, higugma ang inyong kaaway. Buhata ang maayo ngadto sa nagdumot kaninyo. Panalangini ang nanghimaraot kaninyo. Pagampo alang sa nagdaog-daog kaninyo. Kung may musagpa sa inyong aping, ipasagpa usab ang pikas. O kung adunay mo ilog sa inyong kamis sa dentro, ihatag usab ang inyong kamising. Hatagin ninyong tanan nga mangayo. O kung may mukuha sa inyong butang, ayaw na kinigbawiya. Buhata sa uban, ang gusto ninyong buhatong kaninyo. Kung mauray higugmao ninyo ang nahigugma kaninyo, nganong nagpaabot pa kamog panalangin? Bisan gani ang mga makasasala na higugma man kanila. O kung mauray buhatan ninyong maayo kadtong maayo kaninyo, nganong nagpaabot pa kamog panalangin? Bisan ang makasasala nagbuhat ni Ana. Nganong may ikapan sa kaniya? Nganong nakigsulti siya kaniya? Makapungot. Dili. Higugma ang inyong mga kaaway. Ug buhati silag maayo, pahuwam nga wa magpaabot og bayad. Ug makadawat kag dakong ganti. Ug kamo mahimong mga anak sa labing halang dong Dios. Kay siya maayo sa mga dili mapasalamatan og dautan. Pag maluluyon, ingon sa inyong amahan nga maluluyon. Luwasa kami, Jesus. Ayaw paghukom ug dili kamo hukman. Ayaw sila pakasada. Ug dili kamo pakasadon. Pagpasaylo. Ug pasayloon usab kamo. Giyahi kami nganha sa imong dalan, Ginoo. Paghatag ug paghatagan usab kamo. Kay ang takos nga inyong ihatag mauusab ang inyong madawat. Ang buta dili makaagak sa laing buta. Kung buhaton niya kini, mga hulog silang duha sa kanal. Nganong nagtanaw ka man sa puling sa imong isig katawa, panwa nimo tagdan troso sa imong mga mata. Giyahi kami agaw. Kinahanglan ka namo karon, Ginoo. Malipayon ang inahan nga mooy nagsabak og nagpasusukan ninyo. Hinuon bulahan sila nga namati sa pulong sa Dios o nagtuman niini. Gusto ko siyang makaila. Siya na gyud kaha ang Mesiyas? Kining maong parisiyo midapit kang Hesus sa pagpangaon. Og si Hesus miadto siyang balay ug nakigsaw kaniya. Kabati mo nga bata. Sige lakaw. Lakaw. Naadadagin na sila sa minal dito. Nag-unsa na sa dinhi? Ambot?
Unsa iyang gibuhat? Kung kinitawa na tinuod nga propita, makailaon ta siya kung kinsa kini mabayhan ng hikap kani. Makailaon ta siya kung unsa kadautan kinabuhi nini. Nakaila ko ni ining babayhana, Simon. Aduna ko isulti kanimo. May duha ka tawo nga nakautang sa tigpahula mo kwarta. Ang usa nakautang og 500, ang usa 50. Silang duha dili makabayad, busa iya na lamang ipapas ang utang. Kinsa man ang labaw nga nahigugma kaniya. Sa akong una-una, katong nakautang og dako. Husto ka. Nakita mo kining babae. Mianhi ako sa inyo. Wa mo ako hatagig tubig alang sa akong mga tiil. Apan gihugasan niya ang akong mga tiil sa iyang luha o gipahiran sa iyang buhok. Pag-anhin ako, wa mo ako hagki. Apan sige siya hawak sa akong tiil sa akong pag-abot. Wa ni mo hisuig lana ang akong ulo. Apan iyang giagwahan ang akong mga tiil. Sultihan ko ikaw. Ang dakong gugma nga iyang gipakita ng matuod nga gipasaylo ang daghan niyang sala. Apan ang gipasaylo sa jutayng sala nagpakita og jutayng gugma. Gipasaylo ng imong mga sala. Luwas ka na, lakaw nga malinawon. Ako. Og si Jesus miadto og nagwali sa maayong balita mahitungod sa gingharian sa Dios. Ikuyog kaniya ang 12 ka disipulo ug pipila sa mga babae nga naayo gikan sa daotang espiritu. Si Maria nga ginganlag Magdalena, si Juana nga asawa ni Kusa nga opisyal ni Herodes, ug si Susana. Apan si Herodes ang Romanong gipili nga magmando sa Galilea, may pabilanggo kang Juan Bautista tungod kay gibadlong siya niini nga nakigpuyo-puyo sa asawa siyang igsoon. Nan? Pag-abot na mo sa gangaan sa nain, miguwa ang naglubong sa minatay. Ang minatay bugtong anak sa byuda. Pagkakita ni Jesus kaniya, naluoy siya. Ihikap niya ang lungon ug miingon, "Dong bangon." Unya milingkod ang minatay ug gihatag siya ni Jesus ngadto sa iyang inahan. Pangutana, Ingna, ikaw bang giingon ni Juan nga moanhi? O magpaabot pa ba kami glain? Magtutudlo. Magtutudlo? Gisugo kami ni Juan aron mangutana. Kung ikaw ba ang giingon nga muanhi o magpaabot pa kami glain. Pauli og suginli si Juan sa inyo nakita og nadungog. Ang buta nakakita, ang bakol nakalakaw. Bulahan katong wala magduha-duha ka na ako. Ayaw, kukus ako. Dinis ako nga baga. Makita mo na ba? Nakita ko na si Jesus. Ang mag-uuma nagpugas og binhi. Ug samtang nagsabot siyang ubang binhi nahulog sa dalan og gitunog-tunuban. Ug ang mga langgam gituka kini. Ug ang uban nahulog sa batuon nga yuta.
Og sa pagturok ni ini nalaya tungod kay wa na'y kaumog ang yuta. Ang uban nahulog sa sampinit. Ang mga sampinit mitubo uban sa binhi ug mituok kanila. Ang uban nahulog sa maayong yuta. Ug mitubo kini og namunga. Usa ka gatos kauhay matagusa. Magtutudlo, ngano ipaagi man nimo sa sambingay kung daghang tao? Ang pagsabot sa mga tinago sa gingharian sa Dios gihatag na kaninyo. Apan sa uban ipaagi kinig sambingay aron mutanaw sila apan dili makakita ug mamati apan dili makasabot. Kini ang kahulugan sa sambingay. Ang binhi, maumpulong sa Diyos. Ang binhi nga nahulog sa agianan, mao ang mga nakadungog. Apan miabot ang yawa, ug misakmit sa minsay sa ilang kasing-kasing, aron dili sila mutuo ug dili maluwas. Ang binhi nga nahulog sa batuong yuta, mao kadtong nakadungog sa minsay, ug malipayon nga midawat. Apan wala kini mo gamot. Mituo lamang sila sa makadiyot, ug pag-abot sa panahon sa pagsuway, namiya sila. Ang mga binhi nga nahulog sa sampinit maug kadtong mga nakabati. Apan ang mga kabalaka ug mga bahandi ug kahilayan sa kinabuhi mituok kanila. Ug wa gyud mahinog ang bunga. Ug ang mga nahulog sa maayong yuta maug kadtong nakadungog sa mensahe ug midawat ug mituman niini. Ug sila magpadayon hangtod nga mamunga. Walay magdagkot og suga og taguan sa gantangan o sa ilaw sa katre. Iya hinuong ibutang sa tuntunganan aron ang mosulod sa balay makakita sa kahayag. Kay ang tanan nga gitaguan mabutyag ug ang tanan nga gililong madayag. Pusa pagmatngon sa pagpamati kay kadtong aduna hatagan pa og dugang. Apan ang walay iya kuhaan bisan pagani sa jutay nga iyang giisip nga iya. Magtutudlo. Ang imong inahan og igsuon nagtindog sa gawas, makikita sila nimo. Ang akong inahan og igsuon mao kadtong mamati sa pulong sa Dios ug magtuman niini. Usa ka adlaw niana, misakay si Jesus sa sakayan, uban siya mga disipulo ug mingon siya kanila, manabuk kita sa lanaw. Samtang naglawig sila, natulog si Jesus. Magtutudlo! Jesus! Mamatay kitang tanan! Kusog kayang maod! Malunod kita! Luwasa kami! Magtutudlo! Maluwas na kita! Hain ang inyong pagsalig. Mipadayon sila sa paglawig ngadto sa Gadara didto sa tabok sa lanaw sa Galilea.
Jesus, anak sa labing halangdong Diyos. Unsa may tuyo mo kanako. Utang buot, ayaw akong siluti. Unsa imong ngan? Panon, Ginoo, utang buot, ayaw. Kami pambaka sa bungaw. Pasudla kami. Sa panon, sa baboy. Hoy! Balik ka rin! Punong! Punong! Ug ang mga yawa nang guwa sa tao Balik! ug nanud sa mga baboy. Mahawa din eh! Ikaw, Mantikero! Biyahe kami! Mahawa ni Lugara! Biyahe kami! Mahawa din eh! Musunod ako kanimo bisag asa. Palihog, pauba na ako. Pauli sa inyo. Isugilo ng gibuhat sa Diyos kanimo. Magtutudlo, paadtua ang mga tao sa mga kasikbit nga mga balangay ug kaumahan aron mangitag pagkaon ug abutanan. Hilit kining dapita. Kamo maghatag kanilang pagkaon. Apan 5 lang kapan ug 2 ka isda ang ania. Bulahan ka o Ginoo among Diyos, hari sa kalibutan, nga mao'y nagdalagpan gikan sa yuta. Hindi ka milagro. Katinuhan. Sumaka nila kinsamang ko. Ang uban nag-ingon nga ikaw si Juan nga magbubunyag. Nag-ingon ang uban nga ikaw si Elias. Samtang ang uban nag-ingon nga usa ka kapropeta nga nabanaw. Unya kamo. Kinsamang kuno ako. Ikaw ang Mesiyas sa Diyos.
Ayaw ko mong panugilo ni ini. Ang anak sa tao kinahanglan mag-antos og isalikway. Patyon siya. Apan sa ikatulo ka adlaw banhaon. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Aduna ba'y muuban ka nako? Musunod ako magtutudlo. Apan, mupauli una ako. Ug manamilit sa akong banay. Kinsa ka to magsugod pagdaro niya magsigig lingi dili angay sa gingharian sa Dios. Kung may buot nga mosunod ka nako, magdumili siyang kaugalingon. Magpasan siyang krus sa tanang adlaw magsunod ka nako. Ang buot magluwas sa iyang kinabuhi mawad-an ini. Ang mawad-an og kinabuhi tungod ka nako magluwas ni ini. Unsa ba'y makuha sa tao kung maiya ang tibuok kalibutan apan mawala ang iyang kinabuhi? Kung ako ikauwaw sa tao ug ang akong pagtulunan. Ikauwaw usab siya sa anak sa tao sa iyang pagbalik sa iyang himaya. Ug sa himaya sa amahan ug sa mga balaang anghel. Timan ikini. Adunay pipila dinhi nga dili mamatay hangtod nga makita nilang gingharian sa Dios. Unya gidaan ni Jesus si Juan ug si Santiago ug si Pedro ug mitunga sa bungtod aron magampo. Ug samtang nagampo siya, nausabang iyang panagway ug migilak ang iyang saput sa kaputi. Sa kalit mitunghan duha ka tawo nagigsulti kaniya, sila mo si Moises ug si Elias nga mipakita uban sa langitnong himaya. Tumanon mo ang plano sa Diyos. Mamatay ka sa Jerusalem. Samtang mubiya na sila, si Pedro miingon kang Jesus. Magtutudlo. Maayo nga aniya kita dinhi. Magbuhat kami og tulo ka payag. Usa alang kanimo? Samtang nagsulti si Pedro, mitungha ang panganod umilandong kanila ug nangahadlok ang mga tinunan ug ang tingo gikan sa panganod miingon. Kini ang akong anak nga akong gipili. Pamatian ninyo siya. Magtutudlo. Magtutudlo. Tanawain taon ng akong anak. Palihog. Tapangi siya. Siya ang bugtong kong anak. Gihangyo kang imong disipulo paghingili ni ini. Apanwa sila makahimo. Pagkawalay pagtuog pagkasayop ninyo. Hangtod ka no sa ako magpailob ka ninyo. Dada siya nga rin.
Naayo sa banyaw. Katingalahan. Tudloy kami sa pagampo. Ingon nga gitudloan ni Juan ang iyang mga disipulo. Kung magampo, ingna, amahan nga naa sa langit. Simbahon ang ngalan mo. Maghari ka kanamo. Tumano ng imong pagbuot din sa yuta ingon man sa langit. Ihatag ang among kalanon adlaw-adlaw. Pasaylua kami sa among mga sala ingon nga gipasaylo namo nakasala kanamo. Ayaw kami itugyan sa kadaot. Luwas sa hinuong kami sa daotan. Pangayo, ug kamo hatagan. Pangita, ug kamo makakaplag. Pagtuktok, ug gablihan ang pultahan alang kaninyo. Kay ang tanang mangayo hatagan. Ug siya nga mangita, makakaplag. Ug ang pultahan ablihan alang sa magtuktok. Bay, usab ba kaninyong mga amahan nga muhatag siyang anak ug bitin kung siya mangayog isda? O kung tanga kung siya mangayog itlog? Bisan sa inyong kadautan, muhatag ka mog maayong butang sa inyong mga anak. Nan, ang amahan nga tuwa sa langit, labaw pang muhatag sa balaang espiritu ngadto sa mangayo kaniya. Sultihan ko kamo. Ayaw kamo kabala ka sa inyong kanon aron mabuhi kamo. O sa inyong ibisti. Kay mas bililhon pa ang kinabuhi kaysa pagkaon. Ug ang lawas kaysa bisti. Tanawa mga uwak. Wala sila magpugas ni mag-ani. Wala sila tigumanan o kamalig. Aparang Diyos nagpakaon kanila. Labaw pa kamong bililhon kaysa mga langgam. Kinsa ba pinaagi sa kabalaka, makadugang sa gitas sa inyong kinabuhi? Kung dili ka mo makahimo sa gamayng butang, nganong mabalaka ka mo sa uban? Tanaw ang mga buwak, yun sa pagtubo. Wa magbudlay o maghabol. Apan si Solomon nga dato kaayo way saput nga sama katahom ni ini mga buwak. Kung ang Diyos nga nagbisti sa mga balili karon ug ugma isugnod sa hudno, kamo pa kaha ang dili niya bistihan. Pagkadyutay sa inyong pagsalig, Padaka nga mong pagsalig. kung ang inyong pagtuo ingong kadako sa liso sa mustasa, makaingon ka sa punuan sa sikomoro, maluka ka og balhin ngadto sa dagat ug kinimutumang kanimo. Ang tentasyon nga makasala, moabot gayon. Apan alaot siya nga mao'y hinungdan ni ining mga putang. Maayo pa kaniya nga higtan ang liog sa usa ka dakong bato ug itambog siya ngadto sa dagat, kaysa makaangin ni ining mga gagmayng bata sa pagpakasala. Unsa man ang gingharian sa Dios, ingon ni ini. Ang usa ka tawo nagpugas og usa ka liso sa mustasa sa iyang uma. Miturok kini og nahimong kahoy ug nagsag mga langgam sa mga sanga ni ini. Wa ko makasabot sa iyang gipanulti. Nganong nakigsalo man kamo sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala. Ang mga way sakit, wa magkinahanglan og doktor kundili ang masakiton. Wa ako muanhi alang sa mga matarong nga maghinulsol kundili sa makasasala.
Sultihi kami mahitungod sa gingharian. Aduna pa bay laing? Ayaw kahadlok gamayng panon, kay nahimutang inyong amahan sa paghatag sa gingharian. Ibaligya ang inyong katigayunan ug ihatag ang halin sa mga kabos. Pagsangkap kamog puntil nga dili madunot, ug tiguma ang inyong bahandi sa langit, diin dili kini makuhaan. Tungod kay way kawatan nga makahilabot, ug way anay nga makakutkot. Kay kung hain ang bahandi, atua usab ang inyong kasing-kasing. Babae, naayo ka na sa imong sakit. Tanawa, naayo na siya. Milagro kini. Naayo na siya. Tanawa ninyo. Daikon, ang Ginoo. 18 ka tuig, ang Diyos magauban kanimo. May unom ka adlaw nga kita makatrabaho. Anhi ka mo ni ana mga adlaw aron mamaayo. Apan dili sa adlawng igpapahulay. Tigpakaaron ingnon. Kamong tanan mo badbad sa inyong baka ug kun asno ug dadaw na aron paimnon sa adlaw igpapahulay. Karon na niyang kaliwat ni Abraham nga gipaantos ni Satanas sulod sa 18 ka tuig. Dili ba siya mahimong ayuhon sa adlong igpapahulay? Maayong magtutudlo. Unsay akong buhaton aron madawat ko ang kinabuhing dayon. Nganong gitawag mo akong maayo? Way maayo gawas lamang sa Diyos. Nasahid ka sa kasuguan. Ayaw panapaw. Ayaw pagpatay. Ayaw pagbutang-butang. Tahurang imong inahanog amahan. Sukad sa akong pagkabata, nagtuman ako ning tanang kasuguan. Usa pa kabutang ang angay nimong buhaton. Ibaligya ang imong butang ug ihatag ang halin sa kabos ug makabatong kagbahandi dito sa langit. Unya balik ug sunod ka nako. Apan negosyante kami. Adunahan. Malisod alang sa dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Mas lisod pa alang sa dato pagsulod sa gingharian sa Dios kaysa usa ka kamilyo paglusot sa lungag sa dagom. Kinsa raman di ayang maluwas. Ang dili mahimo sa tao mahimo sa Dios. Kanus anang gyud maghari? Ang Dios. Ang paghari sa Diyos, dili butang nga inyong makita. Walay makaingon, tanawa, ani ara o ato ara. Kaya ang paghari sa Diyos, anaa sa sulod ninyo. Muabot ang panahon nga mangandoy ka mo nga makakita sa adlaw sa anak sa tao, apan dili ninyo makita. Ingon nga ang kilat mo kilab tadla sa kalangitan, mauusab unya ang pag-abot sa anak sa tao. Apan kinahanglan nga mag-antos una siya pag-ayo ug isalikway sa mga tao. Mas masayong pangmahanaw ang langit ug ang yuta kaysa wagtangon ang labing gamay nga bahin sa balaod. Kay sultihan ko kamo. Daghang mga propeta ug hari nga buot mo tan-aw sa inyong nakita apan wala makakita. Ug buot mamati apan wala makabati. Unsay among buhaton? Unsa may giingon sa kasulatan? Giunsa nimo kini pagsabot? Igugma ang Ginoo nga imong Dios sa bug-os mong kasing-kasing, sa bug-os mong kalag, sa tibuok mong kusog, sa tibuok mong nauna. Igugma ang imong silingan ingon sa imong kagalingon. Gusto ka. Buhata ka na og mabuhi ka. Kinsay akong silingan? Dili ang mga sundalo. Si Cesar di ay. Adunay usa ka tawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jericho ug gibanhigan sa mga tulisan. Gihubuan, gibunog, gibiyaan nga himatyon. Og nahitabo nga may pari nga miagi ni atong dalana.
Pagkakita niya sa tao, milabay lamang siya agi sa pikas taplin. Nahiagi usab ang usa ka lebita. Iduulog mi tan-aw sa tao. Unya misaylo lamang agi sa pikas taplin. Apan may usa ka Samarianhon nga nagpanaw ni atong dalana. Nahiagi sa gitulisan ug sa pagkakita niya sa tao, naluoy siya. Miduol siya og gibubuan niya glana og bino ang mga samad og gibugkusan. Unya gipasakay niya kini sa iyang hayop ug gihatod sa usa ka abutanan ug didto iyang giatiman. Pagkaugma, mihatag siyag 2 ka denaryo sa tig-atiman sa abutanan ug nagtugon nga galmo ng tao. Inigbalik ko din hibayrang ko ikaw. Kinsa na ining tulo ang may pakita nga isig katawo sa gitulisan. Atong naluoy ka niya. Buhat ang iyang gibuhat. Pasagdi nga moduol ka nako, mga bata. Ayaw sila pugi. Kay ilang gingharian sa Diyos. Busa, timani kini. Bisan kinsa nga dili mudawat sa paghari sa Diyos sama sa usa ka bata. Dili makasulod ni ini. Bisan kinsang mudawat ni ini sa akong ngaan, mudawat nako. Og bisan kinsang mudawat nako, mudawat sa nagsugo ka nako. Kay kung kinsa ang labing gamay, maoy labing dako. Unsay day tapo nga ano man kini unsa? Si Jesus nga taga Nazaret, milabay siya. Jesus! Jesus! Kaliwat ni David! Maluoy ka na ako! Unsay gusto mong buhaton ko alang kanimo? Gusto kong makakita. Makakita ka. Ang imong pagtuo nag-ayo kanimo. Makakita na ako. Makakita na ako. Makakita na ako. Propeta gyud kini tawhana. Akong Ginoo magagalon, luwasa ako. Ginoo! Luwasa kami! Luwasa kami! Daigo ng Ginoo! Itudlo ka na mo ang matuod nga dalan, Ginoo. Mao ka na ang gobernador sa buhis. Kanaog sa kiyo. Kay adto ko abot sa imong balay karon. Bay na ako? Kinsay maabot sa iyang bay? Ngano nakaila si Sakeyo kang Jesus? Very good wine. Oh, yes, it is. Yes, excellent. Paminaw. Ihatag ko ang katunga sa akong butang sa mga kabos. Ug kung ako nagkalimbong kanila, bayaran ko sila 4 kapilo. Dili katuruan.
Usa ka gobernador sa buhis, iuli ang bayan? Imposible. Ang kaluwasan may abot ni ining balaya karon kay kining tawhana kaliwat usab ni Abraham. Kaya ang anak sa tao may anhi aron pagpangita og pagluwas sa nawa. Paminaw. Magpaingon kita sa Jerusalem. Diin matuman ang gisulat sa mga propeta may tungod sa anak sa tao. Itugyan siya ngadto sa mga hentil. Bugal-bugalan siya, pakauwawan, ug siya pagaludan. Ilang latuson og patyon. Ug sa ikatulo ka adlaw, banhaon. Og mipadayon si Jesus ngadto sa Jerusalem. Magtutudlo, pahinuma ang imong mga tinunan. Sultihan ko kamo nga kung maghilom sila. Magsugod ang mga bato sa pagsinggit. Kalinaw! Dungog! Kalansik! Kung nasayod ka, kung unsa ang kinahanglan karong adlaw alang sa kalinaw apan dili ka makakita ni ini. Muabot ang adlaw nga likusan ka sa imong kaaway ug alirungan ka ug atakihon nila sa tanang dapit ug sa hingpit ila kang kunubon. Ikaw ug ang imong mga anak. Wa sila ibilin nga bato sa nahimutangan ni ini tungod kay wa nimo ilha ang pag-anhi sa Dios. Lima, enam, tujuh, walo, siyam, ako. 23, 24, 25. Naisulat, ang akong balay tawgon nga balay ang puanan o gihimo ninyong taguanan sa mga kawatan. Nagpaingon siya sa akong mga hayop! Okay siya! Okay! Tawag ang gwardiya! Tawag ang gwardiya! Nasayod ako nga daghan na ang miila kaniya nga hari. Hari? Hari sa makililimos ug mga kawatan? Daghan ingon niya na ni Adto mo abot mo ingon nga mauni sila mulakaw gikalimtan na. Ayaw pagpakabuta. Daghan ang naminaw kaniya.
Ang mga tao miday kaniya. O giingon nga si Hari. Pahimangnuan ko ikaw. Kung kining tawhana magsamok jud dinhi, ikaw ang manubag. Tingali gusto siya. Atubangon na to ang taga Galilea. Samtang ang mga kadagkuan sa pari ug ang mga parisiyo nagplano bato kaniya. Nag-anam og kadaghan ang mga Hudiyo nga misunod kaniya. Ug mauusab ang mga oposisyon nga iyang gihukman. Kamay kaayo. Maura ba ka na? Sultihan ko kamo. Nga kinimbyuda labaw gikatag kay sa uban. Kaya ang uban naghalad man sa ilang gasa nga sobra na sa ilang bahandi. Apan siya, bisan pa sa iyang kakabos, mihatag siya sa tanan nga iyang gikabuhian. Sultihi kami. Unsay mo katungod sa pagsulti diri? Kinsa naghatag kanimo katungod? Karon mangutana ako kaninyo. Tugani ako, ang katungod ba ni Juan sa pagbunyag gikan sa Dios o sa tao? Unsay atong isulti? Kung maingon kita nga gikan sa Dios, maingon siya ngano man. Ngawa ka mo mutuo kang Juan. Kung muingon kita nga gikan sa tao, batuon kita sa mga tao. Hugot ang ilang pagtuo nga si Juan Propeta. Wa kami masayod kung diin ginigikan. Dili ko usab kamutuganan sa katungod sa akong pagbuhat ni ini mga butanga. May usa ka tawo nga nagtanom og paras. Gipasawpan niya kini. Unya milangyaw siya sa dugayng panahon. Pagpamupo na sa mga ubas, nagsugo siya og usa ka ulipon aron pagkuha sa iyang bahin sa abot. Apan gibunalan nila ang ulipon og ipapauli nga way dala. Busa nagsugo siya og laing ulipon. Apan gibunalan usab siya sa mga saop og gipakauwawan og gipalakaw nga way dala. Unya nagsugo siya og ikatulong ulipon. Apan gisamaran sa mga saop o gilabog sa gawas. Unya miingon ang tag-iya sa paras. Unsa kaya akong buhaton? Ipadako ang pinangga kong anak. Siguro nga mutahod sila kaniya. Apan pagkakita sa mga saop kaniya, nag-ingnanay sila. Kini ang anak sa tag-iya. Patyunta siya aron maatom parasan. Istoryahi pa kami. O gilabog siya sa gawas. O gipatay. Nanunsay buhaton ngadto sa mga saop sa tag-iya. Iyang patyon kadto mga tawhana og pasaupan ng parasan og lain. Unsay buti pasabot niining kasulatan? Ang bato nga gisalikway sa magtutukod tungod kay way kapuslanan, nahimo hinuong labing importante sa tanan. Ang tanan nga mahulog ni adtong batuha madugmok. Og si bisan kinsa nga mahulgan niini, siguro gyud nga mapulpog. Pagtutodlo, nasayod kami nga husto ang imong gisulti o gitudlo. Nasayod kami nga wa kay gipinigan, apan ikaw nagtudlo sa matuod bahin sa kabubuton sa Dios alang sa tao. Sultihi kami, supak ba sa atong balaod ang pagbayad og buhis ngadto sa emperador o dili? Pagbantay Ginoo, iya ka lang gilipat. Pakita kong sensilyo. Kang kinsang naong og nga nang nakulit. Cesar! Nan ihatag nga to kang Cesar, ang iya ni Cesar. Og sa Diyos, ang iya sa Diyos. Kung sa imong tumagyana! Karon taliabot na ang adlaw sa pangilin sa paan nga way patubo nga gitawag og pangilin sa pagsaylo. O gisugo ni Jesus si Pedro ug Juan aron sa paghikay sa ilang panihapon sa pangilin sa pagsaylo.
Nagtinguha ako nga makakaon sa pangilin sa pagsaylo ubang kaninyo sa dili pa akong mag-antos. Sultihan ko kamo. Dili na ako mukaon ni ini hangtod nga himuong kini sa kingharian sa Diyos. Bulahang ka o Ginoo among Diyos, hari sa kalibutan, nga nagdala ni ining bino. Dawata kini og bahinan ninyo. Sultihan ko kamo, di na ako moinom og bino hangtod nga moabot ang gingharian sa Diyos. Bulahang ka o Ginoo among Diyos, hari sa kalibutan. Nagdaag pa gikan sa yuta. Kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Buhata kini agig paghandom kanako. Kining kupa mao ang bag-ong kasabutan sa akong duko nga giula alang kaninyo. Apan, ang nagbudhi kanako aniya din himitambong sa lamisa. Kay mamatay ang anak sa tao sumala sa pagbuot sa Diyos, apan alaot ang nagbudhi kaniya. Imposible. Dili ka na may tabo. Dili yun. Kinsa man ang mabudhion, Ginoo. Ang labing dako kaninyo may sama sa kinamanghuran. Ug ang Pangulo sama gyud sa sulgoon. Kay kinsa man ang labaw, ang gisilbihan ba sa pagkaon o ang nagsilbi? Ang gisilbihan kayo. Apan ako aniya nagsilbi kaninyo. Miunong kamo kanako sa tanang mga pagsulay. Ingon nga ang akong ama naghatag kanako og katungod nga maghari. Himuong ko usab kaninyo ang samang kasabutan. Mangaong kamo. Og manginom sa akong lamisa. Didto sa akong gingharian. Og manlingkod kamo sa trono aron paghukom sa 12 ka banay sa Israel. Sa ato pa, way mabudhion. Simon, Simon, pagbantay. Si Satanas gitugutan sa pagsuway kaninyo. Aron lainon ang maayo sa dautan ingon sa mag-uuma nga lainon ng trigo sa uhot. Apa nagampo ako, Simon, aron maligo ng imong pagtuo. Ug kung mahibalik na ikaw kanako, ligunon mong imong mga igsuon. Ginoo, andam ako sa pag-unong kanimo sa prisuhan. Ug sa kamatayon. Sultihan ko ikaw, Pedro. Dili mo tuktugao kang manok ni ining adlaw sa dili pa ko ilimod sa makatulo. Sa gipadala ko kamo nga way puyo ni sandalyas, may nakulang ba kaninyo? Wa gyud. Apan karon ang adunay puyo kinahanglan magdala ni ini. Kadtong way hinagiban, ibaligya ang iyang kupo ug palitog hinagiban. Kay sultihan ko kamo, ang kasulatan nag-ingon, o gitipon siya uban sa mga kriminal ug ang nahisulat bahin kanako matuman na. Tanawa, ani ay duha ka kutsilyo, Ginoo. Igo na ka na. Ang mga kadagkuan ug magtutudlo sa balaod naningkamot unsaon nila pagpatay si Jesus. Unya misulod si Satanas kang Judas nga Iscariote, nga usa sa 12 ka disipulo.
Pag-ampo aron dili ka mo madaog sa panulay. Amahan, kung buot ka, kuha kining kupag ikang kanako. Apan dili ang akong pagbuot, kung dili ang imo mo'y matuman. Mitungha ang usa ka anghel gikan sa langit ug milig-on kaniya. Ug ang iyang singot nangahulog sa yuta ingon sa dagkong tulo sa dugo. Nganong nangatulog ka mo? Bangon. Ug pag-ampo aron dili ka mo madaog sa panulay. Judas. Pinagibasahok budian mo ang anak sa tao. Ginoo, amo na ba silang tipason? Sige na, dakpa siya. Gusto na. Katingalahan. Tulisan ba ako nga kinahanglan nga magdapa ka mo og espada og puspos? Uban ako kaninyo sa templo matag adlaw ug wa ko ninyo dakpa. Apan inyo na kining takna. Ug sa gahom sa kangit-ngit. Dakpa siya. Guardiahe pagayo. Luwas ang imong kagalingon! Hari ka man kami! Sige! Sulti kami! Kung sa'y may tamo! Hari ka man! Kining tawhana usab, uban ni Jesus. Wa man gani ko makaila kaniha. Nakita ko sila nga nagkuyog. Ang imong ubos nga ulipon. Kung sa'y bation kung matahod ka sa usa ka tao. Usa ka usab kanila. Apan dili.
Way dua-dua nga kining tawhana, kauban na Jesus. Kay siya taga Galilea. Pahawa diha. Ampot kun unsa inyo gipanulti. Ginoo, muhagyo kami. Buhata ang ingon. Sumala sa gidakon sa imong gahom. Ikaw, kami pasaylo sa among mga amahan sa dihang mibatok sila sa imong mga pulong. Ikaw, nga nasuko kanila, apanwa mo sila ipatay. Tungod sa imong gugma kanila, ug tungod sa imong saan, ug pagkamatinud-anon, gipasaylo mo sila. Kinsay nagbunal kanimo, tag-ana. Tag-ana, kung kinsay sunod nga mo bunal kanimo. Gusto na. Gusto na lagi. Dad-a siya sa labawang hukmanan. Nakaw. Sulti, ikaw ba ang Mesiyas? Konsultihan ko kamo. Dili kamo mutuo. Ug kung mangutana ako, dili kamo mutubag. Apan sukad karon ang anak sa tao maglingkod sa tuo sa labawong gamhanang Diyos. Nan, ikaw ba? Ang anak sa Diyos? Giingon ninyo nga ako. Kinsay naghatag kaniya katungod sa pagsulti ni Ana? Wa ka na to. Siya kuno, Mesiyas. Ang tinud. Nakadungog na kita sa iyang gisulti. Dado na to siya kang Pilato. Ato, Pilato. Ayo. Sige, dada siya. Kamo, siya. Lakaw na. Sige. Liho. O gida siya sa tubangan ni Poncio Pilato ang 12 Romanhong tagdumala kamoy manubag sa linibu ka taong gilansang sa krus. Ug unsay inyong tuyo ning orasa sa kabuntagon. Nasakpan na mo siya nga nagpasalag sa atong mga tao. Nagsamok siya sa merkado sa templo. Unsa may isilot kaniya? Misya! Wa ko'y nakitang hinungdan aron silutan kining tawhana. Isakpan na mo siya. Nag-awhag kanila sa dili pagbayad og buhis kadto sa emperador. Miangkon nga siya mao ang Mesiyas, ang hari. Hari? Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Giingon mo. Nagsugod siya sa Galilea o karon aniya na dinhi. Sa Galilea? Siya ba taga Galilea? Kung mao ka na, si Herodes ang bahala kaniya. Aniya pa siya karon sa Jerusalem, dili ba? Dada siya kang Herodes.
Unsa to'y imong giingon nga kinsa ka? O kinsa imong giingon nga imong disipulo? Daghan ang nag-ingon nga makabuhat kag milagro. Bakit ako noko? Ginoo ko, gihiluan niya ang tanang tao. Gitawag niya ang kaugalingon ang hari. Kining tawhana? Hari? Halang doon. Bunuga siya. Dada siya balik ang Pilato. Iyakin ang teritoryo. Way sa kining tawhana aron patyon? Busa, ipalatos ko lang siya. Ug buhian. Katungod mo gayud nga buhian ang usa ka tawo karong pagsaulog. Buhi si Barabas. Barabas. O ipuli kining tawana. Ihatag ka namo si Barabas. Ilansang siya sa krus! Ilansang siya sa krus! Ikaw, buno na siya. Unsa ba imong gipaabot, Pilato? Siya si Jesus! Pasag ni siya! Siya ba ang Mesiyas? Pabaruga siya. Ikaw, unsa imong ngan? Si Simon nga taga Sirene. Lakaw na rin. Put lang higot! Alsaha ka na. Dali, liw!
Nagila kami alang kanimo, Ginoo. Imna kini, inom, Ginoo. Mga babae sa Jerusalem, ayoko ninyo hilaki. Hilaki ang inyong kaugalingon ug ang inyong mga anak. Kay kung kining mga butang, gibuhat sa lunhaw pa ang mga kahoy. Unsay may tabo kong kinihilayan na. Tabangan ka sa Diyos. Mag-ampo kami alang kanimo. Liho! Dali! Dali! Lakaw! Lakaw! Dali! Ikaw! Lakaw! Kana! Sige pa! Liho! Kana! Liho! Kana! Lakaw na! Lakaw na! Tangtang ang fisik. Amahan pa sa iluwa sila. Iwa sila may bawo sa ilang gibuhat. Giluwas niya ang uban. Ipaluwas niya ang iyang kaugalingon. Sige! Luwasan imong kaugalingon kung ikaw gyud ang Mesiyas! Sige! Kanaog sa krus! Ipakita ka namo ang imong milagro! Ha! Dili kini ordinaryo nga biste. Ayaw pag-isiya! Ang maayo pa, mag-grip pa kita ninyo. Sige. Sige. Tanawa na to.
sige daw. Tanaw ta. Swerte ka din ninyo. Ikaw nga daw. Unsa ang kalaki mo, ha? Luwasag imong kaugalingon kung ikaw ang hari sa mga Hudyo. Hindi ba? Ikaw ang Mesiyas. Luwasa ang imong kaugalingon o kami. Wa ka ba mahadlok sa Dios? Gisilutan siya sama sa gisilot. Kanato. Napanwa siya isa. Inumdumi ako, Jesus. Kung ikaw maghari na. Isaad ko. Karon, adto ka sa paraiso. Uban ka na ako. Udtong tutok na og mitabon ang kangitngit sa tibuok kayutaan hangtod sa alas 3. Napika sa tunga ang tabil nga nagbitay sa templo. Amahan, sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Himaya sa Dios. Tinuod gayud nga siya. Matarong nga tao. Si Jose nga taga Arimatea usa ka maayong sakop sa labang hukmanan nga wa muuyon sa ilang gibuhat nga paghukom. Nangayo og permiso kang Poncio Pilato aron ipahiluna ang lawas ni Jesus sa lubnganan sa dili pa magsugod ang adlawng ipapahulay.
Pasayloa kami. Kisunod lang namo ang lawas sa among Ginoo. Padayon ka mo. Apan, hapit na ang adlawng igpapahulay. Sayo kaayo pagkadomingo sa buntag, miabot sa lubnganan ang mga babae dala ang mga pahumot nga ilang giandam. Nganong gipangita man ninyo ang buhi diha sa mga patay? Wa na siya dinhi, nabanhaw siya. Hinumdumi ang iyang gisulti kaninyo sa didto pa siya sa Galilea. Ang anak sa tao itugyan ngadto sa mga makasasala, ug ilansang sa krus, ug unya banhaon sa ikatulong adlaw. Paminaw! Giligid ang bato. Misunod kami. Ug ang lawas sa atong Ginoo. Nawa! Unsa? Nawa ang lawas sa atong Ginoo? Mitungha ang duha ka lalaki. Mga anghel suwaw. Sama sa adlaw. O giingnan kami. Nganong nangita man kamo sa buhi. Sa mga minatay. Tinuod kini. Tuhui kami. Tuhui kami. Nakita namo sila. Tanawa ninyo. Wanay sulod ang lubnganan. Nawa ang atong Ginoo. Pedro, tuhui kami. Tinuod nga nabanhaw ang Ginoo. Nakakita si Simon kaniya. Wa, kami makaila kaniya. Dito sa dalan. Apan sa pagpikas niya sa pan, nakaila kami kaniya. Sa Imaos? Nganong mo adto man siya? Ang kalinaw maanakan ninyo. Nganong nabalaka kamo? Nganong nagduha-duha man kamo? Tanawang akong makamot og mga tiil. Ako gyud kini. Hikapa ako og makita ninyo. Kaya ang espiritu way unod ug bukog sama sa nakita ninyo kanako. Kinibutanga ang gisulti ko kaninyo samtang uban pa ko kaninyo. Ang tanang naisulat bahin kanako sa balaod ni Moises ug sa sinulat sa mga propeta ug sa salmo kinahanglan nga matuman. Kining naisulat. Ang Mesiyas kinahanglan nga magantos ug sa katuong adlaw mabanhaw. Ug sa iyang ngalan, ang mensahe sa paginulsol ug pagpasaylo sa mga sala kinahanglan isangyaw ngadto sa tanang nasod. Sugod sa Jerusalem. Kamusak siniini mga butang. Ug ako mismo ang magdalangan hisagisaad sa akong amahan kaninyo. Apan magpaabot kamo sa syudad, hangtod nga makunsad kaninyo ang kahumgikan sa kaitasan.
Ang Ginoo magapanalangin kaninyo. Gihatag ka na ako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Busa panlakaw ka mga sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Ug himua sila nga akong tinunan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Tudloi sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Ug hinumdumi. Ako mag-uban kaninyo sa kanunay, hangtod sa katapusan sa kalibutan. Amen. Way sulod ang lubnganan diin gibutang ang lawas ni Ginong Hesus. Tulo ka adlaw human sa paglansang kaniya sa krus, nabanhaw siya. Buhi siya. Gusto siyang musulod sa imong kinabuhi. Si Jesus miingon, akong pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo ka nako bisan tudog mamatay, mabuhi. Hapit 2,000 katuig na ang milabay sukat sa pagkabanhaw ni Jesus. Ug nabuhi gihapon siya karon ingon nga labing dako ug labing gamhanang impluensya sa kalibutan. Ang mga mapagarbuhong magbabalaod ni adtong miaging mga katuigan, miabot ug nahanaw, mga eskolar, pangulo, siyentipiko, mga utukan ug mga teologo, miabot ug nahanaw. Apan si Jesus, buhi gihapon karon. Siya mao ang labing talagsaong tao nga nabuhi. Talagsaon ang iyang pagkatao. Ang Biblia nag-ingon, gipakatao siya ni Birhen Maria. Talagsaon ang iyang kinabuhi. Ang iyang kinabuhi maingon nga katingalahan. Balaan siya, ug wala makasala, ug naghimo og mga milagro, nga wala mahimo ni bisan kinsa. Talagsaon ang iyang mensahe. Naghatag siya og gugma, pagpasaylo ug bag-ong kinabuhi ngadto sa tanang mudawat kaniya nga manluluwas og Ginoo. Bisan asa, ang iyang mensahe makahatag og bag-ong kinabuhi, bag-ong paglaom ug bag-ong tinguha alang sa kinabuhi. Talagsaon usab ang iyang kamatayon sa krus. 2,000 katuig na ang milabay, ang Dios sa kalibutan misugo sa iyang anak si Jesucristo aron mo'y halad alang sa sala sa katawhan. Namatay siya alang kanimo. Talagsaon ang iyang pagkabanhaw. Tulo ka adlaw human sa iyang kamatayon, nahitabo ang labing katingalahang panghitabo. Nabanhaw si Jesus. Ang iyang pagkatao, kinabuhi, kamatayon o ang iyang pagkabanhaw, nagpamatuod nga si Jesus mao ang iyang giingon nga anak sa Dios, ang manluluwas sa katawhan. Ang mao gihapong Hesukristo buhi karon. Gusto siyang musulod sa imong kinabuhi, mupasaylo sa imong mga sala ug muhatag kanimo gahom aron mabuhi nga madagayaon. Paminawa ang iyang mga pulong. Umari ka mo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipasan, ug papahulayon ko kamo. Ako ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Walay mo adto sa Amahan kundili mo agi kanako. Ang Biblia nagaingon, nakasala ang tanan ug nahilayo sa Dios. Kini usab nagaingon, kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan, nga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Pagkamatay ni Jesus, gibayra niya ang silot sa imong sala. Niining tungura, andam na siya sa pagsulod sa imong kinabuhi. Paminaw, nagtindog ako sa pultahan ug nagtuktok. Kung may makadungog sa akong tingog ug moabli sa pultahan, musulod ako kaniya. Aron maangkon ang iyang gugma og pasaylo ug makadawat og way katapusang kinabuhi, kinahanglan nga imong dawaton siya isip halad sa Dios alang sa imong mga sala ug dapita siya sa pagsulod sa imong kinabuhi pinaagi sa pagtuo. Kung mao kini ang tinguha sa imong kasing-kasing, mahimo nimong litukon ang pag-ampo sa pagtuo og si Jesucristo mosulod sa imong kinabuhi.
Mao kini ang gisugyot nga pagampo, muuna ako sa paglitok. Ginoong Hesus, gikinahanglan ko ikaw. Salamat sa imong pagkamatay sa krus alang sa akong mga sala. Giablihan ko na ang pultahan sa akong kinabuhi o gidawat ko ikaw nga akong manluluwas o Ginoo. Ikaw ang maghari sa akong kinabuhi. Amen. Kung kining maong pagampo ang imong gitinguha, pagampo karon dayon sa imong nahimutangan. Sunda ako sa hilom, samtang giusab ko paglitok ang matag linya. Ginoong Hesus, gikinahanglan ko ikaw. Salamat sa imong pagkamatay sa krus alang sa akong mga sala. Giablihan ko na karon ang pultahan sa akong kinabuhi. Og dawaton ko ikaw nga akong manluluwas o Ginoo. Maghari ka sa akong kinabuhi. Himua akong usa ka tawo sa imong pagbuot. Amen. Karon nga imo nang giampo ang pagampo sa pagtuo o gidapit si Jesucristo nga mosulod sa imong kinabuhi, makasiguro ka na nga misulod siya kay mao ka na ang iyang gisaad. Makasiguro ka usab nga gipasaylo na ang imong mga sala, nga ikaw anak na sa Dios ug nakabato na og kinabuhing dayon. Kung gusto nimong masinati ang hingpit ug madagayaon nga kinabuhi nga gisaad ni Hesus, pakigsultihi siya adlaw-adlaw pinaagi sa pagampo. Ibawi ang iyang mga maanindot nga plano alang sa imong kinabuhi, pinaagi sa pagbasa sa kasulatan, ug pakig-uban sa mga higugma ug nagsunod kaniya, ug sa katapusan, hinumdumi kanunay ang iyang mga maanindot nga mga saad. Ako mag-uban kaninyo sa kanunay, hangtod sa katapusan sa kalibutan.